Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ni tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga mading, hapit na ko mag-senior citizen, menyo og may mga anak. Itago na lang ang akong address diri sa Mindanao. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta nga among gitikad karon sud sa mga 70 na katuig kapin nga ang unang nagtikad ini mao ang ako mga ginikanan. Aron niya hisabtan, sugdon ko sa buhi pa ang akong papa. Ingon ini ang mga panghitabo. Mading, kay ikaw may kamagwangan kong anak. Kanimo ko ibilin ang pag-atiman dinig atong yuta. Papa sad uy. Nganong hisgot na gud ka anang bilin-bilin diha pagod? Tungod kay luyan ako. Kapoy na. Dili na ko kahimo sa pagtikad sa atong yuta. Ikaw na ug ang imong bana muatiman ini. Ug ikaw lang sa akong mga anak nga pulos babae ang nagkabana ug may interes sa pagpanguma. Ang uban pulos naman na narbaho. Nakadahi kay kuha ng Berto. Iyag yung giatiman ang atong yuta sama sa pag-atiman ko ni ini. Sukat pa kani adto. Pa, Kani adto sa ligon pa ang akong lawas. Nakaya na ko ang pag-atiman aning yuta. Banwa pa kani adto kasagbutan. Kanang unahan, dili pa kana makita kani adto tungod sa mga sagbot. Pero human ako limpyo. Makita na ang kanindot sa yuta. Makita ko na ang itugway ko mga kayupan gikan dinhi sa atong bahay. nindot bitaw pa. Makita pa nato mga tao nga manag-ob sa atong tubod sa unahan. O kanang tubod diha, gipabuhatan ko pasong sa tubig. Aron sayo na lang ang pag-inom sa mga kayupan. Kung mawa naman unya ko, dili na ko magmahay. Kay mayuta kong gihaguan nga akong mapili ninyo. Nga nausab ning lugar at tungod na ako. Sa akong kusog dihang ligon pa ko. Kaon na pa. Aon sa man. Asa man nimo gusto mo kaon? Dinhi lang ba sa may pantawan? Kay dadanti ka sa imong pagkaon dinhi. Ma, Oh, naunsa man ka. Kalit ka man laghilak mo. ang si Papa be, lain man kay sinultihan. Mura na magnanugon. Kay nga man di ay. Ingon magod niya ma, nga ako binla niya ining atong yuta. Nga nung muhilak manuon ka, anak. Ang lagi, mura man siya nanugon. Ay da, istorya ragod to niya. Kanus aman di ay na niya isulti. O niya na og dili niya kaya. Ma, Masakit to nas papa nimo. Dili niya kalikayan nga mag-iningon anak. Kay kisabay na hibaw kung asa ra ta kutob ni ining kalibutana kining atong kinabuhi. awa lagi. Nanugon na lagi nas Papa lagi. Nasulti na sabna niya nako ang bahin sa musunod og tikad ining atong yuta. Kay siyempre, babae ko. Aw, babae pug ka. Apan si Berto nga imong bana ang nakita namong interesado nga mutikad sa yuta. Kay mag-uuma magyud siya. Maayo di ay kay nasultihan ka ng papa nimo anak. Aron, masabutan na ninyo ni Berto. Mawa na gid ay si Papa ma.
Nakadawat na di ay kaana. Ako, dili pa ko makadawat ana, ma. Dili. Recorded by X Thunder Gaming. Di palang ko dugay nga naminyo diha nakapanugon pa si Papa nako nga ako ug ang akong bana ang patikaron sa among yuta nga gihaguan ni Papa sa pag-ugmad. Human masakit si Papa, namatay gid siya. O gituman ko ang iyang panugon nga ampingan ko ang among yuta. Sa pagpanlabay sa panahon, may mga taga dar nga nagsukod aning yutaa. Ang ilang ingon nga wa na laing makatag-iya aning yutaa kay ako man ang nagtikad ug ako ang diha sa aktual nga pagsurvey. Milabay pa ang mga tuig. Namatay usab si Mama. Ning idara na ako nga hapit na mo senior. Ug sa akong pagkwinta-kwinta, dana sa pag-atiman ni Papa aning yutaa, mga 70 ka tuig na gyud namong tikad ani. Nagtuon na gyud ming amuan na kini. Unya. Kinsa mo, sir? Di na lang ko magpaliko-liko pa. Kining magpaila ko ninyo nga ako ang tag-iya ninyo taa nga inyong gitikad o inyong gitukuran o inyong bahay. Ha? Amo maning yuta, sir. Kadugay na namo din Ako ang nakapalit ninyo taa. Ha? Nakapalit, sir? Nga kami man unang tag-iya ini. Ang ako mga ginikanan ang tag-iya ini yuta, sir. Dugay na. Og ilang gipasunod nako. Mao ka na, sir. Ay, saksi dyo ko, ana. Kaya bago palaming menyo, ang mga ginikanan lang ining akong asawa ang tag-iya ng itaa. O pagkasakit sa akong ugangang laki, ay ako na ang nibanod sa pagtikan ni ini. Mo ba? Unsa inyong papili sa ninyo taa? Doon na ba kamoy titulo? Ha? Kaya ako, doon ako'y mga papili sini. Doon ako'y titulo. Og sa akong pagpalit ining yutaa, foreclose ni sa bangko sa tuig 1972 pa. Ha? Giyon sagod na pagkahitabo, sir. Nga sukad masukad. Sukad pagkamatngon na kog buot. Wa man taon minahibaw ana nga may laing tag-iya ninyo taa. Ang ako mga ginikanan raman. Ang ingon ni aning paapa nako nga libon ka ini dapita. Siya na naghinloan ni. Way laing tao ang nagpuyo din ni kamera. Bisan kini mga tao din ni nga among mga silingan na way laing nahibawan nga mo itag-iya ining yutaa, sir. Kami lang ang among pamilya. Ug usa pa, sir, gisukod na ni sa dar. O giingnan ko sa tagadar nga ako na ang tag-iya ug makapanag-iya ini kay ako naa sa aktual sa pagsurbe. Kunya, usaw pa na nato. Nga ako, doon na magigikop ng titulo. Dining yutaa. Ako gyud ang legal nga tag-iya niini. Unsa? Ginoo ko, Berto. Unsaon man ni nato ron? Ayaw nagkabalakad ay. Kalma lang. Unsay kalma lang. Giyang ko na sa lain ang atong yuta. Unya mo kalma lang ko. Dili, Berto. Dili mahilo na ang kalag ni Papa kung ihatag ko lang kini sa dakong kasayon ang yuta nga gihaguan sa akong amahan. O kita mismo, kita naghago tayo ng yuta, Berto. Ingon ba day ko nga ato ning ipaangkon? Ha? Dili lang tayong tamuto atong mga tawhana, ha? Kay basin mga mangingilad sa tusiya. Kawat tanong yuta. Ha? Nahadlok na ko sa seguridad sa akong pamilya karon nga may nangangkon sa among yuta nga among gitikad sud na sa 70 ka tuig. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Dugay na may nagtikad aning yuta. Gikan pa sa akong mga ginikanan.
mga 70 na katuig. Posible ba di ay nga maangkon pa kini sa lain? Ikaduhang pangutana. May nangangkon karon nga mao itag-iya ining maong yuta. Doon ako no siya'y titulo ini. Giunsa man pagkahitaboa nga sukad masukad, wa man milaing nailhan nga tag-iya aning yuta. Kay libon man ning yuta sa una ingon ni Papa. Ikatulong pangutana. Matod sa lalaki nga nangangkon nga mao itag-iya aning yuta nga foreclosed ko nun ni sa bangko ug siya'y nakapalit. Unsa may buot ipasabot ni ana. Ikaupat o katapusang pangutana. Gisukod na kini sa dar. Og ang ingon sa tagadar nga wa nay laing makatag-iya ining yutaa. Ako lang kay ako ang naa sa aktual nga survey. Apan nganong naa may nagsamok-samok karon sa among yuta. Mangingilad kaha kini siya. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Mading. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako today akong tingog sa ang inyohang mapaminaw karong adlaw kay punto legal man ang ato ang pagahisgutan. Ako usa ka abogada, lisensyado ni Pasars Bar exam, di ko mosultis tuig kay inyohang matag-anan akong edad dili ko. But sa mga punto legal nga mga pangutana, problema pwede ninyo ipada ang inyohang suwat. Even if medical naman si Dr. Obra, no, ipada ang inyohang suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain klase-klaseng pamaagi, importante kompleto ang mga detalye, hinungdan, sinugdanan anang inyong mga pangutanag problema para among mas klarong masabtan, no? And mas nindot pud amo ang mahatag nga tambag ninyo guys, no? And then tung importante nga kompleto lang pud ang detalye ha para dili gani diretso lang pangutan na kibaw mo, dili man good na lain-lain baya ang ato ang mahatag nga tubag even if maura nga balaod ang involved, no? Pero lain-lain ato ang mahatag nga tambag ug tubag depende gyud sa sitwasyon. So, mas nindot pud ato ang drama nga mahimo, no? Di man makahimo ang scriptwriter ug di mi kasabot. Masayo pa lang mi masuko mo ayaw. Okay? And thank you sa mga nag-like maminaw nato sa Facebook. Sukad buntag sa kang Attorney Rufil Banyok pa nga programa hangtod sa gabi apil ang ato ang segment kini ang Akong Suliran mapaminaw gyud ninyo, no, on air diri kung way radyo pwede gyud add to tas Facebook account, no. Okay, now ato ang pagahisgutan karong adlaw is ang suwat ni Mading. Si Mading taga Mindanao. Okay, oy nindot kaayo ang Mindanao, dili in town ni Sub-Saharan Mindanao. Excuse me, gipanganak ang inyong lingkod, Attorney Elaine Bathan sa Davao City. Mindanao is one of the most colorful regions in Southeast Asia. Dili ras Pilipinas. Katong naapa ko sa DOT, kabaw mo guys, grabe ko na-amazed. I was in awe. Kanang nakaingon jud ko hala uy manimbaut gud akong balhibo every time I go to a new place in Mindanao nga di ko magdahom in ana kanindot ang ilahang sayaw, in ana kalami ang ilahang kanang pagkaon, in ana kanindot ang ilahang culture, ingon ana ka rich ang ilahang values ug in ana kabuutan. Hospitable ang ilang mga tao. We always say nga garbog yun nato, no? Ang sa ato ang nasod dili lang ang ato ang talikupan, di lang atong natural resources, but also our people tinuod gyud na. And Mindanao has one of the best people there. Oh, ato ang letter sender taga didto si Mading. Iyahang gipadani kay hapit na ni ma senior citizen si Ma'am Mading. Minyo naay mga anak, no? Di nato isultig asa dapitas Mindanao ang iyahang address. Naamagod ni sila yuta nga gitikad sulod na sa mga 70 ka tuig kapin, no? Unya ang iyahamang ginikanan ang unang nagtikad ani, no? Kay 50s pa baya, almost 60 pa baya ni siya. Pero karon kay murag naa naman gyud niya ang konsyuta medyo naguol ni siya kay unsa niya ilahang dangatan ani hadlok man gud sila papahawaon. So una niyang pangutana, dugay na silang nagtikad anang yutaa. Unya
gikan pa sa iyahang mga ginikanan ang ilahang yuta. Doon na kuno na siya'y titulo. Giunsa man pagkahit dili di ay. Una niyang pangutana nalibat ko guys. Dugay na silang nagtikad anang yuta. Gikan pa sa iyang mga ginikanan. Mga 70 na katuig si Tinta. Posible ba di ay nga maangkon pa kini sa lain? Okay, nangimading ang pagtikad manggod sa yuta wa manggod na mag-ingon nga kitay tag-iya. Posible manggod nga naay tag-iya nga gisugtan tang magtikad lang anang yuta. Ang proof gyud no nga makapaingon nato nga tag-iya ta anang yuta is titulo. Transfer certificate of title. Ugwa man gani at least the secondary document that may show a badge of ownership man lang di gyud siya conclusive pero at least may na lang kanang deklarasyon. Ang pagtikad sa yuta di gyud na siya indication of ownership. Di gyud na nato magamit pagprobar nga kitay tag-iya. Kay ang pagtikad is merely an occupation, not necessarily ownership. Posible man nga lain ang tag-iyas yuta unya gitolerita gitugta ng imuhang ginikanan pagtikad ana wa takibawg unsay ilahang kasabutan uso baya na sa una guys ang kanang pagtikad unya kanang tenantship ba nga magsabot lang mo sa abot tapuyon ang pamilya kay wa pa man pud gigamit sa tag-iya ang yuta. So maski pag-unsa na kadugaya basta wa gyud mo nahatagan og luna nga officially natagaan mog bahin og title or way laing dokumentong makapakita nga na nag-iya na mo sa yuta after kanang tilling it for many years nagpabilin ra gyud tang tagtikad sa yuta. Ikaduhang pangutana, may nangangkon karon nga mao tag-iya ning yutaa. Duna kuno siya titulo ini. Giunsa man pagkahitabua nga sukad masukad wala man milaing nailhan nga tag-iya aning yutaa kay libon maning yutaa sa una ingon ni Papa. Okay, kibaw mo posible sa gyud nga wa lang gipagtagad unya. Naaday nay title gibayran pero wa gyud giatiman nga yuta ba. Pero pwede man gyud puna ninyo masusi dito sa DENR or sa assessor's office ug sa Register of Deeds kung giunsa pud nila katag-iya anang yutaa kay posible man sad nga although sa una wa unya gi-applyan day nagtitulo pwede ba ya no so i-check lang pud na ninyo kay mo lagi na nga basin layo pud kaayo wa man gud takibaw asa dapitas Mindanao ma'am sa kadagko sa mga yuta dinhas Mindanao di pud ta ka sure kung giatiman walang na tungod lang kay wala giatiman ng yutaa ba di ba so i-check lang kuno didto kung giunsa pud nila pagka tag-iya anang yutaa. Ikatulong pangutana ang matud sa lalaki nga angkon nga maoy tag-iya aning yutaa nga foreclosed kuno ni sa bangko ug siya'y nakapalit unsa may but ipasabot ini. Foreclosed meaning to say na ay tag-iya gyud ning yutaa. Kay kung wa ni tag-iya di man nimo masanla sa bangko. So mean to say nangutang siya sa bangko na ang tag-iya no nangutang sa bangko unya gigamit nga garantiya o collateral ang yuta. Wa tsaka bayad, gibira o gi-foreclose sa bangko. Ang bangko, di man na sila forever magkupot sa kanang mga narimate nga mga yuta. Ila man po nang ibaligya kay kwartahon man na nila. So, pag foreclosure proceedings gani, ang bangko mag-ila nang ibaligya sa highest bidder. So, napoy uban nga mga tao na interesado mamalit og kanang mga na-foreclose nga yuta kay usay ubos man ang kanang yuta nila, no? Ang pagbaligya anang yuta nga mga na-foreclose na. So, mas naay chances nga mas ma-afford pa ron nila or what. So, muna nahitabo. Ang katong niingon nga nangangko nang iyang pasabot ana nga pinalit ni niya sa bangko. Okay? So, mean to say, naagi tag-iya kay ang bangko baya, no? Dili baya na sila magpautang kung dili klaro ang titulo sa yuta. Wa lang gyud siguro mo nakailas tag-iya sa yuta. Unya, ang katong tag-iya sa yuta, wa lang gyud nang hilabot nagpakabana kay wa niya gamita ang yuta. So, gipasagdan lang mo. Either that or wa siguro ka nahisgutan sa imong ginikanan baron or whatever, no? Ikaupat og katapusang pangutana gisukod na ni sa DAR og ang ingon sa taga-DAR nga wala nay laing makatag-iya ining yutaa. Ako lang ang naay actual nga survey apan nganong naamay nagsamok-samok karon sa among yuta. Mangingilad baka ni siya. Okay, i-check lang ninyo sa bangko. Like I said, ma-check yun na nimos titulo. Kay makita man na nato, matrace man
man na naman ay tracer. Mangayo tag kanang gipang at ina dito mga kog tracer ma'am. Kung giunsa og kinsay tag-iya, giunsa pagkabalhin, kanusa para makibawta diin nagsugod ang pagpanag-iya kung kinsa man gani na ang nahimong tag-iya sa yuta. And then of course, patabang ka sa Department of Agrarian Reform kay kung naapog kay katungod din ha, i-reconcile pud na nato. Ha? Kay kung nagtikad jud mo sa yuta tinuod basin naapod mo'y katungod as a tenant. Basin makakuha ka gamayng luna din ha para nimo og imong pamilya ha. Mga suking tigpaminaw hinaut unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.